Aray gitumbok nga miyembro sa Salisi gang nga nadakpan sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay sa atol sa checkpoint nga misuway unta paglikay. Atong sayra ng detalye pinagi sa live report ni Faye Marie Dumabok Fem. Yes, Bob, gitugan sa Talisay City Police nga moabot kinig na po ka maong grupo nga diha sa mga mall muigo o giingon nga sa niaging tuig pa kini sila na miktima. Nagtingkagol na sa prisuhan si Ryan Uyo, 39 anyos, katagal lungsod sa Dalagit. Nasikop siya sa kipagayong checkpoint sa Barangay Poblasyon, humanilihay sa mga otoridad ug sa pagsusi. Nakuhan kini og tulo ka mga gagmayng pinakiti sa shabu. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari, nga sa gihimo nga background check, nasuta nga si Uyo usa sa mga manang salisihay sa mall diha sa syudad. Gani nahuli kang pakini. Gingon nga napulo silang kauban sa sindikato. Atong Nadakpan is actually one of the suspects sa series of Salisi sa mga malls. No? In fact, we have acquired mga CCTV footages nga naa siya o kato iyang kauban. Actually, duha ni sila, ang driver naka-escape. Wala man gimakak ni Uyo nga siya ang anaa sa kuha sa CCTV sa mall. Apan, hugot niyang gihimakak nga sakop siya sa mga manang silisihay. Wow, sab niya ang kuna, ang ginadili nga drugas. Mangumpra man para sa needs sa akong anak. Para? Needs sa akong anak. Then after that, na sila nakita sa CCTV na kailangan daw na ipapaliwanag ang security. No, ma'am. Wala, ma'am. So, saan nangumpra? Yes, ma'am. Samtang 93 pa ka mga individual ang nadakpan sa kapulisan sa tulo ka adlaw nga pagpahigayon ug uplan limpyo Talisay nadtong weekend. Unom kanila nasikop tungod sa pagpamaligya o ginadili nga drugas. 19 ang mga sugarol. 64 ang mga nakalapa sa health protocol ug ang uban mga traffic violators. Ang importante sad kay ang illegal drugs kung daghan napay illegal drugs mo daghan sad ang kawat. So that's why we are really trying to make sure nga madakpan ng mga involved pa. Bob, padayon pang gipangita karon sa kapulisan ang uban pang mga sakop sa maong salisigang, samtang padayon usab nga gisolusyonan sa Talisay City Police ang uban pang insidente sa kawat diya sa Dakbayan sa Talisay. Bob. Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.